Nay nag-comment sa akong vlog ba nga wa ko ni pulos ni mga palahubog, mag wild kuno, maoy kuno, pasaway kuno aning kalibutana ba, mo patay, mang rape. Kamo kung mga palahubog diha nga mga maoy, ay mo sigig maoy gud kay madamay mi diri nga dili mga maoy. Ikaw ba, ayaw po pag ana dol nga puros mi pasaway ni mga palahubog tanan kay madamay pod mi diri kay kami dili biya mi mga maoy. Kay labot tong mga maoy diha. Sulay bag anhi dira sa amo ba, di ba? Malingaw ka, pakanon pa ka, paimnon pa ka. Di, paghuman pasayawon pa ka, pakantahon pa ka. Kanang sigig maoy gud diha nga mga palahubog sa mindset ra man gud. Ang inyong mindset kay puros kagubot. Kanang moinom ba nga sa di pa moinom, naghuna-huna na daan og kanang kagubot ba, mingon din nga nah, maka mahubog ko ron ah. Biti man gini mga bugoy-bugoy. Ano yung mga mindset sa mga palahubog? Away ang mas lang huna-huna ba? Sa di pa mo inom, huna-huna na, na, nadaan og kanang kagubot mo nang pagkahubog, gubot na kay kay mabutang to siyang huna-huna. Mao man to iyang mabuhat. Pero kaning kami mga palahubog diri nga mga tarong, ang mindset na mo kalipay. Naghuna-huna mi daan ba nga kinahanglan mahubog ko ron, kinahanglan makasayaw gyud ko. Kinahanglan mahubog ko ron, kinahanglan mukanta gyud ko. Kinahanglan maglipay-lipay gyud ko. May mo na mindset sa mga palahubog nga tarong. Dili kay ingon nga maoy-maoy kamo mga palahubog nga mga maoy, ay mo sigig maoy di agi. Nadamay na mi diri. Nay angay buhaton ang mga palahubog, dili ta magpakaulaw kita mga palahubog aning kalibutana ba. Atong buhaton ang tinarong nga bisag inom-inom ta, wala ta nagpabadlong aning kalibutana, gat tinarong ta. Atong ipasunod sa ubang mga batanon nga katong gainom-inom nga dili na to ipasunod ng mga away-away. Ito ipasunod ng mga tinarong. Kalipay atong pangita. Muinom gani ka, nangita ka kalipay, dili kay muinom ka nga mangita kag away. Sayo pa nang ingon ni Modol nga way pulos ni mga palahubog aning kalibutana unya mga maoy pa, mag-wild pa, magpatay pa dayon kanang mangrip. Wala gina sa mong huna ng mga tarong mi nga mga palahubog dol. Ang mga tarong nga palahubog kalipay ra gid ang gihuna, puros ra gid na kalipay. Mo inom aron malingaw. Dili kay mo inom ka dihang mangita kag away, madaot ka ana. Pero kanang kasagaran gud palahubog dol, sultihan ta ka. Dili gid na ingong mangrip. Kay kanang hubog na kayo di na na makapangrip dol oy. Perti na gud ang hubogaw niya. Bukling na malang gani nagmahanginan, mangrip na noon. Unang tambag na kao sa mga maoy nga palahubog, ayaw mo sigig maoy diha. Ay pagkaulawin ning atong pagkapalahubog. Itaas ta ning bandira sa mga palahubog. Mga palahubog nga dili mga maoy. Mo'y maghatag og kalipay aning kalibutana ba? Mahatag og kali kanang lingaw ba? Samot nagmapista daghan kayong palahubog niya. Musayo-sayo ra mo hubog mo na makalingaw diha. Samot nag na mga birthday, mga party diha, kasal-kasal ang mga palahubog mo na magdalag lingaw ana. Ano sa may makasadya sa lugar mga palahubog man. Samot na ng mga bitsukihan diha. Halinan bago ng mga bitsukihan, mga bar diha og walay palahubog. Sadya bago na lugar og walay mga palahubog kay ang mga palahubog may kusog kay mo kanta-kanta ng bitsukihan. Lingaw-lingaw samot ang Domingo sadya kayo, pero ibutang ra po sa una-una inyong pagkapalahubog. Na dili gid mo magmangita gubot. Mao ra ginay makadaot ning mga palahubog nga kusog kay mangita gubot ba. Gidaot ni mga mong mga record ani mga mayo nga mga palahubog ba. Palahubog bitaw nga mga matulog rag mahubog. Mo na ihunaw na ah. Maghubog kag mayo di matulog ka basta.